Hello mga lumon, maayong adlaw kaninyong tanan. For today's pangama mga lumon, ani ako karon sa among basakan. Nagsorbi ko og nagtan-aw og dikuyog kay panahon karon sa ting harvest sa mga humay mga lumon. Og mauning among humay mga lumon. Dili kaayo labong ang iyang bunga mga lumon. Pero salamat gihapon sa Ginoo nga iyang gihatag nga grasya diri sa amo. Daghan kayong salamat Lord sa imong padayon nga paghatag og grasya og ilabi na sa grasya sa kinabuhi mga lumon. Daghan kayong salamat. Mao ni mga lumon ang sitwasyon sa among humay diri sa Maanggin kay ting-ani man ron nga bulan og dinhi na lang kutaman mga lumon. Daghan kayong salamat.